Hello mga ka-listener, good morning. So, alas 7 kapin sa Kabuntagon. Paghalang-halang pinagong mata. Ay! Napaminaw nagyud ninyo ang part 18 sa Maribelo. So duhan na lang ka-part ang puwang ani. Matapos na ning dramahan, duhan na lang ka-part inyong atngan. Kanya karon ang inyong mabati ag mangtas kay karakuan. Napamay gamay sa lodi. So yan na to niyag makadaog ko ba no? Makadaog may lang nagkadaog kay ma-upload. Nya salamat kayo sa mga kuano. Yung tawag nila ning mga ning comment ba, no? Na gusto mo tabang mohatag og load, no? Salamat daan. Kung tinud-on. Kung inyong tinud-on, salamat daan, no? Kuan ang habal-habal driver ka lang murag awahay sa lang kay pa ko ka kuan nun pa ko kadug tindahan ba para mapunaan akong 50 tong kuan nabili niya 50 kay ang angra man og 50 ra itong i-register sakto tong 100 kay para 8 gig ba 8 gig ang data, no? So ang arang na ng 8 gig ug atulat ug 50 ra gud itong i-register 3 gig ra alanganin, no? Muna nga basin unya makadto og tindahan dugang kog 50 para mainsakto 100 ba ug maka upload ta sa habal-habal driver ka lang kay taas man gud taas kayo itong dramaha dako kayo sa konsumo sa kuan sa tawagan ng data taas ang memory taas pag data, no? So pasensya kayo sa mga excited kayo sa sumpay, no? Ito gay puntong padayonon lagi ay makabalaka, no? So, sa karon kini sa lang mangtas kay si Badara nya di sa lang ta mag shout out kay man ta ka kasag-o sa inyong mga pangalan nya sunod na lagi sunod natin mag shout out ay na ako ininunduman o sarod si katong na yun nagpa-shout out si Vulcanizing Gains TV, no? Siya pagputi uban, no? Katimaan kayo kay daghan man mag-document ron. So mao lang to mga kalistener, no? Paminawan ninyo ang kuan part 7 sa mangtas. Ang miagi. Dali nga natago ni Clark si Muning og wa na kini makita ni Father Norman. Gingnan sa pari si Kanuto nga nagduda na siya nila ni Muning. Balik ni Clark kay nasabot nga namiligro si Muning. Kini iyang giagni nga adto una sa barangay Tiaw apan mibalibad kay maantigong manalipod sa kaugalingon. Unya gisera ni Clark si Migila og Samantha labot ni ini. Og nabalaka usab ang duruha sa seguridad ni Muning. Dito sa rest house, nagkasulti sala si Dr. Mon og bulhog bahin ni Clark. Mga kasama ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Og buot pa mga siyang mutabang nga masumpo ang mangtas. Naglibog yung ko, Dok. Kung nganong kontra na kayo ron ninyo ni Padre si Clark. Ngano di ay, Dok? Hilong pulog! Ay, lagasuko, Dok. Nangutanar gani ko. Kaya makasabot ka na eh, kung ako kang pasabton, ha? Makasabot ko, Dok. Oy, pero Bisaya lang, ay lag ininglisa. Pulhog! Doktor! Libaw ka na. Nga mas grabe ang kabangis sa mangtas tungo ni Clark.
Nibaw ka ba? Nga mas daghan na karong nahimong biktima tungod ni Clark. Di ba ka makasabot? Aw, sa ato pa, Dok. Ang buot mong ipasabot. Nga si Clark yun ay ang mangtas. Mao ba, Dok? Animal sa tanang animal nga bulog. Kung wa pa lang ko magkapugong sa kong kaugalingon, ambot kung siya akong nabuhat niya. Swerte ka lang animala ka, nga nagdali ko. Swerte ka lang panuwaya ka. Asa naman sa kato paingaw si Dr. Mon? Nganong gabi mo yung ibiya di sa rest house? Di man po adlawan. Murag may milagro gining ibuhat si Dr. Mon da. Nganong gabi yung ilakaw? Aw, isa kay di ay. Kunya, asam gid siya perme. Basta wa din eh. Mga pa? Di ka si Dr. Mon ang mangtas. O kanang mawa siya din eh. Maunay iyang agoy. Haskan, no? Haskag siya gid ang mangtas. O mao tingali hinungdan nga kontra gyud kay niya si Clark. Nila ni Father Norman. Kay gusto man ni Clark nga masumpol ang mangtas. No? Kay sigag yung kaya yung mataga niya. Tungkol sa akong pangutanan niya bahay ni Clark. Kay si Clark lagi ko nung nakaingon nga may grabe kadagan ang gibiktima sa mangtas. Pero sa akong pagpangutana nga si Clark bali ang mangtas, wa mo tupag. Nasintay noon. Libog bi ako ino eh. Libog. Kutaw, libog kong kutaw. Sila pag yung duha si Father Norman. Dili ganahan ni Clark. Pida. Ganong nakasinabot pa na sila? O sa mga tinaol ka hinungdan? Kanoto, karong gabi una tama to sa imong tiyo. Ni tiyo mo ning nimo. Unsa pa din? Karong gabi una gyud. Di pwede og mas buntag. Kanang hayag ba hayag? Mahimo bag dili ko nimo butan kanoto? Init kaayo kun adlawan. Mayo ng gabi kay landong. Ug dili ta mapagba sa kainit sa adlaw ang atong panit. Mapagba 602. 602. Mapagba. Pagandam da. Ha? Ani untar ka sa imong kwarto kon manglakaw na ta. Ay! Ahak man ni si Father Norman, oy. Imbis matuog na unta ko. Ganun karon man giming ngit-ngit mangadto ni tiyo mo ning. Dili siya mahadlok sa mangtas. Bingaw na ba kayong tibuok palibot bisan sayo-sayo pang gabi eh. Karong taod-taod na manganta na niro ng mga ero. Ay! Kung maglakaw manggani gid mi. Karon na unta tagdayon nga dili palaw mang gabi eh. Ako kang hangyon og maayo nga ugma lang gyud mis buntag mangadtong tiyo. Kay kuyaw kay masugatan na mo ang mangtas oy. Kuyaw gyud kayo. Padel! Pads! Del! May mitubag. Uy, abli man day gamay ng importansya ang kwarto. Pads! Padel! Bidan ang lamparilya sa sud. Katug man tingali. Ako nang ablihan. Padel! Padel! Wa man siya din sa kwarto.
Ay, madesya. Oy! Kuratan sa ko. Ano sa man to? Murag may nahagbong. Murag diya sa may bintana. Akong susiyon. Pader? Pads? Pader? Nahog ka sa bintana, Pader? Uy, sirado man ang bintana. Pastilan. Murag lahi ka dita. Uy, ako'y! Tinoog ko! Di kalitong lambahog sila ang pultangan! Uy! Ano naman eh? Gaya maning durab! Di maamli ang pultangan! Patay ka kanuto! Patay ka! Gaya yun, gaya! Di kit maamli ang pultangan! Patay na ko ini! Patay na ko ini! Pader! Tabang! Tabang, Pader! Kalaing tanahon sa palibot, Mamigela, oh. Naaman tuoy buwan, pero tanawa. Murag subo kaing tanaw ng kakaphion. Kadatukod, kay himatayon ang buwan sa banta. Lahi ang hayag sa himatayon. Dili ba, ma? Nga dili lang sa matagtakdol ang buwan mo gawas ang mangtas. Aron mamiktima. Lakip usab kun ingon ini, nga himatayon ang buwan. Maunay kasagaran. Pero nagkadugay, wa na'y kipili nga adlaw, oras o panahon ang mangtas. Kung gusto gid siyang mo biktima, doon na kyo'y mamatay. Labi na gitron, ma, nga himatayon ang buwan. Ay, Ginoo ko. Kinsa naman pagkataon ron ang iyang mabiktima, ma. Ug hangtod kano sa aman mahunong ning iyang kabangis. Nang Miguela! Sam! Si Clark, niya magpaingon din eh. Lapuyon ta nga akong lawas. Pero dili mo yung palabyon kining gabi una, Sam. Nang Miguela. Di kinahanglan nga magtukaw ang tanan nga kalalakinan ug mga tanod. Kay kun ingon ining higayon, gahimat yun ang buwan. Mugawas usab ang mangtas aron mamiktima. May mo man tingali nga mopahuway ka una, Clark. Total, naaman ang mga tanod ug mga kalalakinan. Dili na makaayo nimo nga masubrahan sa kaago. Tingalit masakit kasimba ko. Bitaw, Clark. Pahuway una, oy. Ayaw ko ninyo kabalak Nang Miguela, Samantha. Okay ko. Kaya na ako. Pero Clark... Ay, Clark. Usaron sa pinaka-importanting gabi nga angayan ka magtukaw. Kay tingaling mo pakita ang mangtas dinis sa atong dapit. Dugay ko nang gipangandoy nga masugatan siya. Inungdan niya, dili mayong palabyon kining gabi una. Diyos ko! Ginoo ko, may babae na usab nga misinggot. Magsusita! Namigil na! Samantha! Tinila mo! Susiho na mo! Kung unsay buti pasabot nitong babaeng singgit! Iwagin ninyo sa inyong mga so ang tibot-palibot ng kakahuyan! Kay dinhiragit magagikan ang singgit sa kababay! Siksiko na to ang tanang suok ng dapita! Dili ba itong masayap ko? Dinhiragit magikan na ang maong singgit! Uy! Babae! Maong singgit! Uy! Babae! May babae nga nagsulob siyag lubos itong! Nagsulob siyag lubos itong! Siya kaha ang mangkas! Kalit ka na limbawat ang ako mga balibo! Nanimahong dinangkutan niya kandila! Wanilain, siya gyud ang mangtas! Matabas-tabas ka gyud, ninghait kayong sundang kung magbinuang ka mangtas ka! Uy! Tingog ka to ni Nang Miguela! Diyos ko! Tingalik may nahitabo! Uy! Ang babae nga nagsulog lubos itong wa na diha! Hain man ka siya! Si Nang Miguela tood! Nang Miguela! Nang!
Ma! Ma Miguela! Siksigan niyo ang tibok palimot. Kay mahimong wa pa magkapalayo katong tawhana. Kung kinsa magalit kato siya. Clark! Clark! Sulti ko nang Miguela. Kung nakamayoong ka ba o nakaila ka ba sa tao nga imong nakita. Katukan kayong iyang panagpay, Clark. Tao ang iyang lawas. Panag iyang o sa bagis nga mananap. O sa iro nga tag-as kaayong mga ngipon. Unsa? Diyos ko! Wanay lain, Clark. Mao kadto ang mangtas. Ang mangtas na kadto. Nagkatuog na si Mama Miguela, Clark. Salamat, Diyos ko. Sam? Usa ka lalaki ang mangtas, Clark. Usa siya ka lalaki. Nagkamayoon ka ba niya, Sam? Sa iyang bayon? Sa iyang barog? O sa man? Nagkuon ba siya? O gamayan? Wa kayo ko magkaklaro, Clark. Kay ngit-ngit ang gawas. Kung may nakaklaro man niya, si Mama Miguela. Kay siya yun mismo ang nakaatubang sa mangtas. Diyos ko. Ako, diha na makabantay nga misinggit si Mama sa kahadlok. Ug nakita na ko ang mangtas nga midakan ug nagpalayo. Kung sa'yo pang gani ko sa kong gituuan, pawa dinhi sa barangay Tiaw ang mangtas. Kung usara siya sa atong mga kailang nga ania din makamayong yuta sa iyang bayon. Bisan pag ang iyang itsura sama sa bangis nga lubo o sa iro. Si Mama rin na makasulti ni mo pahin, anak Clark. Pero nahadlok lang og nabalaka ko. Kaingon sa nawa sa iyang kaugalingon si Mama Miguela tungod sa kaligsang. Sama. Pangaway na lang, Sama. Katog na. Nabalik ng mga tanod ug mga kalalakinan. Magsusig kog unsa na resulta silang lakaw. Ganihara kong buot matuog, Clark. Apaniligpiyong ko sa akong mga mata. Mo'y musuhod sa akong hunahuna ang mangtas nga dili palang dugay namong nakita ni Mama. Dili ko gustong mupiyong. Di ko gustong matuog. Kay basin ini katuog na ako. Naa siya. Samantha. Nahadlok ko, Clark. Nahadlok ko. Bisan kung dili ka matuhog, Sam. Pahuway o higda ng yan. Piyong ang imong mga mata. O gayog kabalaka. Kay dili ko kamubiyaan ni nang Miguela. Bantayan ko kamo. Kasubo kay na mo, Clark. Huwag yun may nakita. Wala na mo maabdi ang mangtas. Kasubo yun mo. Sige lang. Okay lang. Mahimong nakalighot pa siya nato karon. Apan wa ko'y laing ikasulti ninyo. Ang nakita ni nang Miguela og Samantha. Nakasiguro kong dili mao ang tinuod nga mangtas. Tao lang siya. Gabot mo hadlok kanila. Oh, siya ko na yung mag-ipanulti, Clark. Bibitaw. Nganong nagkaingon ka, Godana? Clark. Siya ko na kung siya ibot pa sa buta. Nindot kayo nga pangutana. Kung tinuod pa siyang mangtas kabut mo patay, bisan hainil ni Samantha og nang Miguela. Nganong dali pa siyang midagan diyang misinggit sinang Miguela. Wa ba mo magpangutana, ana? Ha? Kana, masabot. Kana hadlok siya ninyo. Nato. Nga makarespondi dayon kung may dautan man siyang buhaton. Sa laktod, nahadlok siyang masakpan ug mailhan kung kinsagid siya sa akong pagsabot. Buot mo tanom ug kahadlok sa tanan ang maong nagpakamangtas. Kung atong hinuktukan pag-ayo o kung atong pug-un pag-ayo nga atong unahuna
ug ikonsiderar ang mga sirkumstansya o mga pangitabo sa palibot. Bisan gani ang mangtas, wa na kayo makabiktima dinhi sa barangay Tio. Kana tungod kay naa mo, nagtukaw ug nagmabinantayon sa tanang higayon patok niya. Maong bisag unsaon pa ug pagpangdaot sa mga taong supak sa tungkaw sang giumol. Masabot gayud kay kung tinuod mang may mangtas, tinuod usab ka may mga tao o pipila ka tao nga buot dili wag tangon ang kahadlok nga natanong ng daan sa mga una-una sa tanang tao sa tibok isla Pangandaman. Pero dili ta angayang mahadlok ug mapalaka. Kay panglantawan ko na nga ang umaabot nga kasulbaran nining tanan nga mabalik raon niya sa umaabot ang mga adlawng ang tinuod nga kalinaw dinhi sa inyong dapit. Kana kung padayunon ta ang pagbinatiay o pagtinabangay anang sa kasulbaran nining tanan uban ang pagpangaliya o pagsalig sa labing makagagahom nga Diyos. Hilom na ng pagngaab ni mo, Kanoto. Kadako pa ng baba ni mo, eh. Gusto na. Kaya mo samot kabati ng naong ni mo. Sasakti lang gugupats. Ikaw ay madlok o masiradan imong kwarto. Lalagim ba? Nablihan ta naman kahon sa pamay hilakan ni mo. Pasakti lang sa gugupats. Nagpahungaw lang ko sa kong gibate. Gibatis tungol ni mo. Si Pader, oy. Mura yung kagdili tinuod nga pare, oy. Oh, Hilom! Dunggan ka kanila yung tawa ng panulti ni bukto takag. Pantay ka na ako. Kinsa may makadungog na to ang kitaramang duang ni Askumbinto. Nyang gabi naman. Sa kamingaw sa kagabion hanggaw, mula no ginang tingog ni mo. Mau ka. Sige na lang. Ay, mulanog. 635. Mulanog. 635. Muhilom lang ko. Ugma lang ko sa buntag mo tiwas o gilak. Ikaw hanggaw gikabisak mo sa akong kanutuha ka? Kano sa pamantaong kamaayo eh? Ugma sa buntag, Dre. O sa malituyo ni mo? Gamisa ka magkalinis taas. Wala man lang ka magpaabot na ako dito sa bus. Ang ako ba? Nga, mangangyo lagi yung tako ni mo. Nga, di lang tamo laos karos ilang tiyo. Tiyo ba, dito tiyo mo ning kay ngit-ngit na kayo. Kung madlo kas init, ari lang tas buntag sayo. O baka sa hapon. Aron di na madaot ang panit ni Mos. Kuan ka ng init sa adlaw ba? Hilom. Kitakan pa rin mo giyam-yam diha. O sige na. Di na tamo lahos dito ron. Kay katugo na sab kay ko. Ug man na lang sa hapon ta mga to. Kay igo-igo pod nga mahuwasan na kasi imong kahadlok. Ay, salamat pa, salamat. Di mo, magyag ka ni mo ako. Ikaw ang gawa ka, gilips-tulips ko ni mo. Ay. Baho na ba kay kaglaway? Bahog laway? 634. Bahog laway, 634. Kanimao, masagani kang langsi, Pads? Usay langsi? Suntok kung tahinaw ka? Wala! Langsi yun, Pader. Lain kayong pagkalangsi. Luod. Nabuang ka na gid Kanoto. Bisag kung saan nalang masun sa uong ni mo. Gawas! Pe! Ha? Gawas na be? Huwag malamalagat ang mga lagaw silang tiyo mo ning mo. Katawag na dito! Ay, salamat. Niyan ako sa rest house. Kadlaw na. Nakasiguro kong nakatuog na ron si Bulog. Musod ako aron. Ubuon ko niya akong gisulob o maligo aron.
Dr. Mon! Nakadugo ka! Bulog! Ikaw siya makadug! Ikaw nakadugo maka! Kwan, unayan ta magsulti, Bulog. Kay, maligo o mag-ilis pa ko. Nga nagmata pa siya hangtod ni mga oras sa kadlawon. Oh, shit! Patay. O sabay buti pa sabot yatong dagang dugo sa siniya, Dr. Mon. Mura masyag. Ginawa ko. Gusto baka ako sa akong pangagpas. O hugaw baka yun ako nauna. Pero, mura siya gibugno. O, mura pa nung may gibugno. Hey, basta lang. Mura di naman kasarangan ni ako nasaksiyan. Pasiksiyag yun. Si Dr. Mon yun ang mangtas. Pasiksiyag yun tingali. Ang buang nga Bulog. Nganong naaman siya diya mo higda sa lingkuranan sa kawas. Ugwa gihapon siya matog. Masabot nga wa siya may mutang. Kay mo bangon ug mo higda naman ug unya magpaso-paso. Ug magpanglingi. Ug mo tan-aw dinhi sa sud sa rest house. Hanggaw. Nasayo na kung unsay naasay mo una-una buanga ka. Pero wa kay mahimong basihan sa imong una-una. Wa o wa gyud. Salamat, Ginoo. May nakatuog digid sa Samantha. Pero kadlaw na siyang nahinanog. Kaluoy nilang nang magila. Nahadlok ligay sila sa ilang nasaksihan gabi. Kailang ako yung may pawon. Huwag mapamatudan kung kinsa katong tawana na buot mo hadlok nila. 100%. Nagtuog yung ordinaryo ng tao ang ilang nakita. O dili mao ang mangtas. O kung may mangtas man, mas dakog posibilidad. Yakin tong babae nga nagtalikod o akong nakita diya sa may punuan sa mangga. Nagsulog o lubos itong sinina. Mao ang tinuod ng mangtas. Apan di malas lang. Kay timing sab nga may buot mohadlok ni ng Migilaw Samantha. Kay kunwa pa, ayan maatubang ko siya. Ug ako untang mailan kung kinsagyod siya. Usa, mao kayo natabo gabi, Clark? Oh, kumusta si Migilaw si Samantha? Kaluoy sa Ginoo, Konsyaltino. Napasabot og namaaman ko sila. Pero nakasiguro kong dili sa yun nga mawa sa ilang una-una ang kahadlok tungod sa ilang nakita. Siguro ko. Pero ang bahay niya itong babae nga nagsulog og lubos itong Clark. Usa may una-una og pagsabot niya ito. Labi na nga, kalit lang usap siyang duwa. Maog yung gato ang mangtas. Dili ko makaingon ni mo. Nga maog ito ang mangtas, Konsyal. Apan dako og posibilidad. Dako kayo. Kinsam yung kakinig mangtas, Clark. O ganong kalipay niya ang pagpatay ni bisan kinsa din sa isla Pagadaman. O sa dugukan nilang tanan.
Karay pangutan konsehal. Ngalisod yun kayong tubagon. Pero tingali, sangad tungad to. Kung sub-sub lang yun ang atong kausa sa pagtinabangay alang sa kasulbaran sa problema. Muabot yun ang panahon. Mabulgar kung unsa may angayan nga mabulgar. Usay buot mong ipasabot, Clark. Nakasabot ka na tingalig. Unsay buot kong ipasabot, konsehal. Ang bahin ba sa iyong pagduda ni Dr. Bon o ni Father Norman? Mao ba, Clark? Ahak bayaan eh. Ngano ni amata din agi kanoto nga siot magiagian din eh. Naglisod-lisod naman lang kita. Nga naman untay taro nga daan nga tumagian paingon sa bahay sa imong uyuan nga si Muning. Gamay lang kong pailog, pader. Shortcut man ay paingon dito sa bahay ni Tiyo. Dali ang maabot. Nay, makita na to din ang bahay ni Tiyo Muning. Uy, may dagang tao sa bahay ni Tiyo Muning, Pads. Oh. Tuod. Ngano magha? Hala, gikulpaan mo ko pa da. Tingali na usa si Tiyo Muning. Tingali, may nahitabo niya. Clark, lakip ka. Naamuni ni ang problema din sa isla Pangandaman. Ayaw kinagunauna, Kap. Utang ko ninyo din sa barangay Tiaw nga kung ikiduang higayon aron mabuhi. Og angayan lang nga ang inyong kaayo bugtian usab og kaayo. Apan kutob lang sa akong mahimo. Abi mo, Clark. Ngibati ba kong kaawaw ni mo? Kay taga dinhi ko mismo sa isla. Pero namo dinhi. Sa bisan asang barangay din sa isla Pangandaman, wa gyud bisan usa nga milahutay o mibarog aron pakibatukan ang mantas. Ano na unta to? Ang panahim usab nga biktima. Kung kaniadto, Clark, kung may bisan usap palang unta tingali nga sama nimo paglantaw. Tingali, dugay na nga sulpad kini ang problema din ni. May uningon yun, anak, konsehal. Pero pagbuot gyapon sa Ginoo, nga mahidagsa kuning inyong dapit. Aron nga, matabangan mong tanan din eh. Maugi ka na'y akong gituon, konsehal Tino. Konsehal? Kadiyot, may nanukto, Clark. Sud lang, wa ka na gila. Masod ko, Kons. Like, ako ilak. Saryo, dali, sud. Saryo, unsay balita? Like, dili mayong balita. Unsay buot mong ipasabot, Saryo? Saryo, usay. May muning nga uyuan ni Kanuto na sakristan ni Father Norman. Patay na. Usay. Kinuo ko. Diyos ko, gipatay si Muning sa mantas. Kaluoy ni Muning, Clark. Siya di ay ang biktima sa mantas. Mau'y mga istorya, Sam. Nang Miguela. Pero matod sa nagtaho na ko. Nga masabot nga, nakasukol pa si Noy Muning. Sa may patay niya. Nga dili gid mantas ang mihimo. Unsa? Unsa buot mong ipasabot, Clark? Pero giunsa mo sa pagkasayod, Clark? Gawas nga daghanog samad sa nagkalinglaing bahin sa iyang lawas si Noy Muning. Labi na sa iyang mga kamot ug bukton.
nga masabot nga nanagang kini. Ug may agi man tuod sa pinaakan ang iyang liog. Apan dili ang maong pinaakan ang nakaingon sa iyang kamatayon. Kundili, ang way habas nga pagpanigbas sa usa ka hait nga hinagiban ngadto kaniya. Diyos ko! Oo. Kamatay mo na supahay ko kayo mangkat. Kang yo kay sama mo na. Ora siya gitigbas. Ubiha. Sini bayo. Grabe kayo. Silang kaya. Dili ko makadawat ninyo matayo ni Modyo Muneng. Dili yun. Mulay akong gingon ninyo sa kadpagid sa una nga kinahanglan yun nga paliguno nato nga atong pagtuo sa buhi nga Dios. Kay maura gid kiniya makaluwas nato sa kabangis ning mangtas nga mipatay ni Muning. Mura mo kon. Mura dili mangtas ang mipatay ni Muning pada. Di man ni Magtas, oy. Klaro kay nga mangtas ang mipatay niya. Kay way laing makahimo nini. Tanawa ra gud ang iyang liog. Klaro kayo nga may pinakan. Unya moingon pa mo nga dili mangtas? Tiyo, ganun nagpalupig ka ba sa mipatay ni mo? Kamantigo ka man untang mga mot. Gusto na kanoto. Gusto na. Dili kapangandakan ang kabangis sa mangtas. Bisan unsa ka pa kamaayong mga mot. Maong iko na. Iyon inigid ang kinabuhi. Nag-una lang si Tiyo ni Mumuning nato. Kitang tanan. Adto kita paingon. Pero dili ko magadawat ni kita mo abader. Kay dili ko magatuong nga mangtas ang mimo ini. Tawang ni batay ni Tiyo Muneng. Kanoto. Unsa? Nay Muning, pasaylo ako. Huwag ko magpanalipod niyo. Giingnan ko untay kang daan. Nga anhi ko na sa paranday Tiyo. Apan huwag ka mamati na ko. Kinuo ko. Maluoy ka. Tabangi ko masulbat kining takong problema. Huwag kamatay din sa isla pangandaman. At tagi ko kaligon Ginoo. Huwag ang mga tao din sa isla. At tagi sila kaisog na makibatok nga tinuuray ning ilang giingon nga mangtas. Nga daganag na biktima. Maluoy ka, Diyos ko. Clark, may nangita ni mo. Sam, Insa. Clark! Oh, kanuto? Ikaw? Nganong niya ka? Ngano kanuto? Unsay tuyo ni Kanuto kang Clark Samantha. Ambot lang, Mami Kela. Huwag kong mahibaw. Kaya namalhin silang dapit nga way makadisturbo sa ilang panagsulti. Oh, in taon sab si Kanuto. Si Tiyo Muning na lang taon ang nahabilin sa iyang mga kaliwat din sa isla Pangandaman. Naluoy bitaw ko nagtanaw ni Kanuto, ma. Kay bisan tuod og ingon ni Ana ang iyang kahimtang. Nga buktot siya. Kinasing-kasing ba yun ang iyang pagserbisyo diha sa simbahan? Huwag rin na siya'y suhol diha, isip sa kristan o kaapag ni Father Norman. Tingalig ang ilang istoryahan, ang bahin sa kamatayon ni Muning.
Huwag gilain, ma. Maugid na. Pero unya, nananghid ka na siya ni Father Norman dito sa kumbento. Na, ambot lang. Wa magud mi magkatarong gud og sulti. Kaya nagdali siya. Importante kuno ang yang tuyo ni Clark. Wala pa day maayong buot si Father Norman ni Clark. Sa kahibuhaton ini kung mahibaw nga nakikistorya o nakikita si kanuto niya. Animal. Wa usab din sa kasila sa silong si Kanuto. Hain maning Panuay. Kanuto! Panuay, hain ka! Kanuto! Oh. May sakyan ang mihunong sa dool sa kumbinto. Walay lain. Si Dr. Mon ka na. Oh. Unsam din ang alaga ni mong sakristan. Mawalan din nagkalit din he. Gadi lang mananghin ni mo. Kawa ko niya kahod. Kawa ko niya batasan. Musugot ka lang ana, Norman. Dr. Mon, gitawag ko ni Bog Norman. Nag-Norman ka na lang nako. Kung sa mga gusto mong itawag ko ni mo, kasi gusto naman akong itawag ni mo, nasangpiton ko ikaw sa matuod mong ngan. Dr. Mon, unsa ko nagipanulti mo? Unsa ning akong ipanulti? Oh. Mangutana ka pa? Wa ka ba di ay makailas sa matuod mo ngan, Pader? Oh, Dr. Mon, kuan kining mahimubag at tutas-taas magsulti. Dili mahayong anita din ay magsulti. Kalma. Kalma lang, Pader. Ayaw ka bala kagay, huwag na yung tao karon din eh. Dili ba, was Kanuto? So, wa kay angayang kabalakan nga may makabati sa kamaturan. Oh, Dr. Mon, kuan kining di nilang na magsulti subos, Pader. Total, kita raman. Ukway laing sayod sa kamaturan. Sa imong kagikan, ikaw ra o ako. Bye-bye, Pader. Animal. Buisit. Pagkalagot. Panuway. Panuway! Bisan tuod nga wa siya gidetalyin ako sa buot ng ipasabot apan klaro kayo nga may nahibawan sa bahin ako. No, dili kinimay mo. Mapatay ko ikaw, Dr. Mon. Mapatay ko ikaw. Pagkaluoy ni Pader. Dili taon may tsura ang tapay nga nagadungog sa akong mga pasumpingay bahin sa matuod niyang pagkatao. Wag yun taon sa'y kalainan sa manok ngang tapay gilabhuan o initubig ng pag-upang ni Bukal. Karon, nahigdan ko ng imong liog, Pader.
dili na lisod nako ang pagpasunod nimo bisan unsay gusto na kong mahitabo. Dili na. Hain naman to sila si Clark ug Kanuto. Wa naman silang kiparukan kaniha. Samanta, luto na ang saging mundo nga akong gilungag. Ahain naman to sila si Clark ug Kanuto. Maayo untag makatimo sila. Gawas nga dili maayo nga ato silang disturbohon, Ma'am Miguela. Wa na pud sila diha. Unsay wa na? Ayain madiay sila. Wa ko mahibaw. Basta diha ra to ganiha sa may likod. Kalit pa lang nga nawa. Ay, importante gid tingali kaayong ilang gipanagsultihan kay di man sila gusto nga madisturbo. Naunsa naman yung mga panghitabo sa atong dapit, ma. Dili man unta ni ingon ini ka di ato. Samantha, hangtod kano sa pamanta makaangkod og tinuod nga kalinaw sa atong pagpuyo. Ngawa na mahigti ang atong mga liog sa kahadlok. Oh. Kano sa paman ka ha, Ma'am Miguela? Samantha. Bisakit sa pa'y pasultihon, Clark. Makaingon yun dili mangtas ang nagpatay ni Tio Muning. Dili yun. Dili lang tungod sa tanan mong gisaysay nako, Kanuto. Sa kahimtang ni Tio Muning nimo. Sa klase sa kamatayon nga iyang naangkon. Ug sa gihulagway usab sa mga tao nga nagtaho nako sa mong sitwasyon. Bisan kun wa pa ko makakita. Apan sayon kayong sabton ang maong hitabo. Og kumbinsido ko nga dili jud mangtas ang mipatay ni Tio ni Mumuning. Kundili tao kini nagpaniid ng daan niya ug may motibo gyud nga mopatay niya. Ug kinsa ka, Clark, ang may motibo nga mopatay ni Tio? Kinsa man? Kay wa naman si Tio nimo nga makatubag ana. Pero may sabtan tingali ka nga sirkumstansya nga makatakdo nini. Nako'y ginudahan, Clark. Apan wa ko'y ebidensya. Kanuto. Ug naibaw kong nakasabot ka, Clark, kung kinsa ang bot kong ipasabot. Kun mo managsama taguna-una. Way laing may motibo ug interesado niya. Si Father Norman ra. Clark. Kanuto. Ganina raman to sila si Clark o Kanuto. Wa pa gid sila mabalik sa mata. Na, ambot nila maoy. Hapit ng tipaniud to. Ambot hain na ni sila. Ako kang agpaso, no? Naunsa ka? Unsay agpason? Mukumpiyansa ka? Ayaw, oy. Ayaw pagsalig nga adlawan ron. Nahibaw na ka kung unsa ka bangis ang mangtas. Wa siya gipili nga oras o higayon, maadlawan man o kagabhion. Wa kyo'y kumo sa managana. Bayok! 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 Namin na ng pit, ma. Ibigay na! Si Kadjo! Kadjo! Oy, paduol dire, oy! Nagsinggit-singgit pa man ka! Dali! O sabay tuyo nimo! Daon sa ka, oy! Bitaw! Naghangos baya ka, muradyo ka gigukons mangtas. Wa na kay. Kwan, ya mga si Padeno ba sabo ba? Nagita siya siyang sa kristal nga si Kanuto.
Nya mo kung din siya Unsa? Moda, nakita si Padir niya lang. Hay mo siya, ha? Hay mo siya lang, ha? Hay lang. Ay, kukuan. Kaniyo tragod ka, Jo. Nagkakita kang naanhi si Kanuto sa amo? Oo, ha? Unya, ganun kami may imong pangitaan niya. Ha? Bitaw ka, Jo. Nagpatuyang ka naman lang, uy. Kuan. Gisogo naman ko nang. O kinsa may nagsugo nimo? Si Father Norman? Kuan. Si Father Norman ba ka, Jo? Nang, ano naman si Kadyo ngayon magsugo? Ay, hubad na lang, Pader. Ni anak to. Magkalagot. Gusto ka ko sa kumpamasin. Nga niya sa barangay Tiaw si Kanutuog. Nakikita ni Clark. Pader, ganong gawa man ka mo diretso dito sa barangay hall, Pader. Maubanan ka untag tanod. Ayaw na kong tuloy manang sa kong pagabuhaton. Naibaw na kong kunsay maayo o kunsay dili. Bullshit. Magkalagot. Magkalagot! Warbay nagamatikod sa tumatanod, Father, nga nanihang imong sakristan. Oh, di ba may kausa mong naglibot-libot sa tiwok barangay? O sa malang kausa ninyo? Porma-porma lang? Ha? Lotsan mo smangta sana? Kuan, ato lang ipasusi sa tumatanod, Father. Ato ipapangita. Kamay raman itong barangay. Ayaw na. Mulagaw na ko. Mahibaw ang nagyapon ako mulimod mo. Father. Naunsa man to sa Father Norman nga nasaag bandiri konsyal o mura man to nasuko. Pangita isang sakristan. Kaya niya ako sa itong barangay. Nagbisiklita ba taon itong atong pare? Uy, nga ano ko taon nga niya man. Mag-usa mo sa din, he. Animal, magkalagot. Kapoy nakipagtindak niya ng bisikleta. Ay, badikas ka no to. Pero ako'y lain dapit nga gidudahan ngayang anihan. Ang barangay Tiaw, yun. Pay! Kung ako imong pangayuan huna-huna, Kanuto. Dili man sa ingon sa pag-unsa. Pagpangalagad mo unta ng tinud-anay ang imuhang pagkasakristan din sa simbahan. Apan kadudahan ang pari nga imong gisilbihan. Yes! Tinuod ka, Clark. Milubad na yun ang batasan ni Father Norman. Milubad. 697. Milubad. Bisan kinsa pa ang iyang ikauban sa kumbinto sa simbahan. Makaingon yun nga murag dili yun siya tinuod nga pare. Sama sa imong gituhuan. Kanang ato, mga pangagpas na Kanuto. Kung kay pangagpas, mahimong masayop kita. Pero daga na kayo og mga sirkumstansya, Clark, nga para nago. Igo ng basihanan nga makaingon kung dili gyud siya tinuod nga pare. Kadtong tanan nga akong gisulti nimo karon. Unsa man di pa ba di ito igo? Sige lang, Kanuto. Kay way asungam kumkum. Timan ina. Bisang unsa umpag, tago ang kamatuoran. Mangita yung kinigpaagi nga mapadayag diha sa kahayag. Clark. Pagkatinuod lang, nabalagag yung ko sa imong seguridad. Sama sa kong kabalaga ni Tiyo ni Mumuning. Nga na tinuod yun. Apan wa ning kita mga ebidensya nga makapamatuod sa at mga pagduda o pangagpas.
Mubalik ko nga tos gipuyan ni Tiyo Muning Clark. Basin pag may makitaan ko ditong makatabang namo sa pagtumbok kung kinsa gyud ang nagpatay niya. Ikaw, pero ayaw pagkumpiyansa. Pero, mubalik ka pa ba dito sa kumbento? Kuan, kinang ambot lang. O, aba ko masayod. Unsa? Dini si Father Norman sa barangay Tiaw Sam nang Miguela og nangita ni kanuto. Mao ka na, Clark. O nakapamakak gadi ni Clark sa gisugo sa pare sa pag-adtos amo. Nganong ingon anak man ang iyang gibuhat? Guilty siya? Sadaan ba siya? Misalig ko ninyo, pag tinabangay mo, labi na yun ikaw, Saryo. Ikaw mo'y naswito sa dapit nga gipuy-an ni Noy Muning. Nagkinanglan si kanuto sa tong panabang. Nabalag kung may dautang may tabo niya kung mabalik siya sa kumbento. Nabalag yun ko. Pastilan. Nganong naghago-hago pa mga sa imong kaugalingon, Pader. Marang nagpahila ka man hinoon nga guilty tungod sa imong gibuhat nga pag-atos barangay Tiaw o pagpangita sa imong sakristang buktot. Doktor man, wa gyud taon ka magamit sa imong kartiyo. Doktor, wa kagyoy kalainan so sa kapugante nga magamit man tuod unta sa iyang utok apan nagdanghag. Di bulilyaso. may mo ba, Doktor Mon, magsulti tagtarong? Midagop ko nimo dinhi kay mitamod ko nimo higalata. Imo man hinuntang tiwasan. Aw, mau ba? Pastilan. Sorry, Pader, sorry. Tapay tinawgan nimo na akong palir. Imo kong bugal-bugalan. Bisag gamay na lang utang respeto nga pare ko. Ug nga. Oh, kanus aman mapari ang usa ka pugante. Kanag, mapatay niya ang tinuod nga pari. Ug siya ang magpakaroon ingnon nga mao ang matuod nga pari. Mao ba, Pader? Animal. Unsa man kinigipanulti nimo, Dr. Mon? Unsay pugante? Unsay may patay? Unsay nagpakaroon ingnon nga pari? Kinsa imong gipasabot? Kay may lain pa ba di ay kung tao nga gikatubang o gikasulti, Pader? Dr. Mon, nganong di ka naman lang mudiretsog prangka na ko kung unsay imong hibawan bahay na ko? Nganong magpasumbigay ka pa yun, ha? Ayaw kog sakasakay sa imong tingog, ha? Ayaw kalimot, nga niya ka sa akong puder, sa akong rest house. Ug mahimong karon dayon, mapatay ko ikaw, Salvador Bason, alias Badur Bunguton, na nagbantog sa pagkakriminal o pagkamandulugos dito sa Mindanao. Unsa? Unsa man tong tanan nga ako nabati sa pagsulti ni Dr. Mon og Father Norman. Tinuod ni tanan. Wa ko magdam ko. Ulo! Ulo! Dr. Mon, yaw kitawag. Patay, naibawaan ka nilang namati ko silang pagsulti. Naibawaan ka ako nila.
Muneng, atagi kong timailan nga magkatabang na mo di Clark sa pagtumbok sa tinuod nga may patay ni Mau. Atagi kong timailan. Unsa to? Hindi kapatid kong latang. Uy, unsa man ang gidungguan sa lata nga akong napatiran? Ala, di mo migas magmayo. Akong doolon. Uy, mga nabagtok na dugo. Mau ni din dapit na makaplagi si Tiyo Muning. Huwag na ikinabuhi. Kinhi siya. Unsa kini? Unsa'y buot ipasabot din Ginoo ko, Tiyo, mao ba kini ang timailan? Mao ba kini Tiyo Muning? Sa tanang ipanulti ni kanuto na ko, Sam, kuminsido na ko nga dili yun tinuod nga pari si Father Norman. Clark! Maugi ka na yung gituhuan, Sam. Punan pas tanang giaso yun Inoy Muning na ko. Sa buhi pa siya. Nga mismo sa unang mga adlaw sa giilan ninyong Father Norman diha sa inyong simbahan, tinhi sa Isla Pangandaman. Matod ni Inoy Muning nga ang kanhi sa Kristan sa una, misulti niya nga makadagan una magbansay ka ng Father Norman unsa unang pagmisa. Una pa siya nagpaigayon sa una yun niyang misa uban ang mga tao sud sa simbahan. Unsa? Ginoo ko. Sultihan ti ka. Bisan gani sa una pa niyang misa nagpanuko pa kini ug wa ka di mao. Clark, kung husto ka sa imong gisulti, Clark. Kung husto ka sa imong mga pagduda bahin niya. Kinsa man di ay si Father Norman. Unsa man siya. Ug diin man siya gikan. Kanabuya kong gipaninguha nga may bawaan kung kinsa gyud siya. Kay ingon og sa nagkaduol na ang kamaturan. Ang akong pagduda nga siya may kalabutan sa kamatay dinhi sa isla. Nga may kalambigitan sa giingon ninyong mangtas. Diyos ko. Nga sa ato pa, si Father Norman mo'y mangtas. Siya ang tinudanay nga mangtas, Clark. Mao pa? Sultihan talang kasam. Ako pa kining tinuon. Pero sa akong pagsabot, sa dagan sa mga pangitabo dinhi sa isla, labi na sa mga krimen nga gikaingon nga binuhatan sa mangtas, mo'y akong nasabot nga wa yun mag-inusara ang mangtas. Unsa? Ginoo ko, unsa to? Nagduda si Clark nga may kalabutan si Father Norman sa mga kamatay dinhi sa isla, nga may kalambigitan sa mangtas. Kun mao, mo'y pagtuon ni Clark nga ang pari ang mangtas sa manta. Si Father Norman ang mangtas? Wa sila ang gitubag na ako, Mami Kela. Nga mao pa kanibuot niyang tinuon. Kaysa pagsabot ni Clark, wa mag-inusara ang mangtas. Diyos ko. Sa ato pa, ang buot niyang ipasabot. Nadaghan ang mangtas. Mao pa? Unsa? Dinhi gyud es kanuto sa barangay Tiaw o nagisulti ka ni mo, Clark? O Konsehal Tino, og daghan kay kami og gipanagsultihan. Dili lang ang mga pangitabo dinhi sa tibok Isla Pangandaman nga may kalabutan ang giingon niyong mangtas. Lakip na mismo sa tanan nga himatikdan ni kanuto sa inyong giilang pari nga si Father Norman. Clark, Ginoo ko. Ingon sa dili ko magatuo sa tanan nga imong gisulti ka nako, Clark. Dili gyud. Konsehal Tino, kun mao nga dili tinuod nga pari ka na si Father Norman, kinsa man di ay ang tinuod nga pari ug hain siya. dagang mga butang kamusud sa imong nauna, Konsehal.
kung tuuan mong dili matuog na pari si Father Norman. Okay na, kinahanglan pang himuan ug makuti nga pagkisusi. Ug dili kay pakisusi lang, kinahanglan usab nga ato kining mapamatud-an. Ug dako ug ikatapang si Kanuto niini. Ug ang tanang nag-alagad kani sa inyong simbahan din sa Isla Pangandaman. Ug nagtinguha kong pakikitaan sila sa hilom aron pakisayran sa tanan nilang nahibawan. Bahay niya ng Father Norman. Nahibaw ka ba, Clark? Nga ang tanan nga kan hinag-alagad sa simbahan, kan silang tanan. Wala. Patay na sila. Mao ba? Pila pa lang yun kaadlaw sa pag-abot ni Father Norman diya sa simbahan. Nagsunod-sunod na sila kamatay. Kipatay sila sa mantas. Nagsunod-sunod sila kamatay. Kipatay sila sa mantas. Huwag yung sa niya pagsiguro, konsehal, nga ang mantas yun ang nagpatay nila. Sama sa tanan nga nahimong biktima sa mantas, may pinakan ang ilang mga liog. Ug nahabwa ang kilid sila dughan o gituan nga gikuha usap ang ilang kasikasin. Ang tinuod yung ka nga mantas ang mipatay nila, konsehal. Ang mantas yun ka. Clark, dili ka nga binuhatan ra kiniso sa katao. Apan iya lang gipatuo nga ang mantas ang naghimo na ini aron matago ang iyang motibo. Dili ka mao kini ang matuod, konsehal Tino. Okay, Clark, ug gusto ba ko sa pagsabot siya magisulti nga si Father Norman nga matud mo tuo kang dili matuod ka pare ang responsable siya ng kamatayon. Mao ba, Clark? Kung nagkahuna-huna ka karon ni anak konsehal, labaw na ko. Diyos ko. Ang kinalang magtiribangay kita, konsehal Tino. Kaya nasabot kong nagkaduol na kita sa kamatuoran. Nga tunas kasulparan nining tanan. Sultihi ko kung siya kubato, Clark. Sultihi ko. Unsay mawa ka sud sa pipila ka adlaw, Clark? Kaya asa ka man di ay? Bitaw, Clark. Imo na ba da iming biyaan din sa Isla Pangandaman? Buot ka na bang mubalik sa dapit nga imong gigikanan? Dili, Sam. Nang Miguela, kinanglan lang nga sub-sub na karon ang atong pagpaninguwa para sa kasulbaran nining atong mga problema din sa isla. Clark. Kay sabtan kong nakamatikod na si Father Norman. Nga siya ang nasintro karon sa atong mga pagduda. Unsa? Ginoo ko. O kung unsa man katinuod kining akong mga pagduda niya, labing siguro nabiligro na gid karon ang kinabuhi ni Kanuto. Ay, Diyos ko. Nausa makoy. Wa pa ba ni mawa ako kakuyaw ka ha? Nagurog pagyapon ko kamay. Abi na ko katong pagtawag ni Dr. Ramon ako. Iyan akong sitahon na namate silang pagsulti ni Padre Norman. May gani kay kipalutor na ko niya og ilang makaon og paniudto. Hay, unsa na karoy ilang istoryano. Tuwa may taas magsulti. Sa tirasas taas. Di na ko madungog kung sa ilang presultihan. Kaya kung padungol ko, dali na ko lang makitaan o mamatikdan. Hay, ang tudron, yung sa di paghapon ko bakato. Nga dili di tinuod nga paris Padre Norman. Kausa di siya kapugante o kriminal. Hay, maodi ay nga sayon na kayo ng balikason si Kanuto. Mungkin ang lang may bago si Kanuto ini. Kay kuyaw di siya may bago.
Mamiligro siya ni Pader. Dili di tinuod nga pare. Sa pag-abot pa lang nimo dinhi sa isla Pangandaman, Bador, daan akong nagduda sa imo mga lihok. Kay klaro kayo nga dili ka gyud tinuray nga pare. Bisan unsaon pa nimo pagpakaron ningon. Ug sukad ni ato, nagpaniid ako nimo. Ug may gipapaniid na ko nimo. Ug kana mao nga akong alalay ng mga military nga mao'y magdadanan o mga supply o kinahanglanon ako din sa isla. Panuway, may mo bagdili ko ni mo tawgon o Pador, Dr. Mon. Ang ako nga... Ayaw kog pagbuti kung sa may akong itawag ni mo, Pador. Kung Salvador Bason, alias Bador Bungoton. Nga nabantog sa pagkakriminal o pagkamanglulugos o dito sa Mindanao o karon dinhi sa Isla Pangandaman. Shit. Ayaw ko inang shit. Kay kontrolado ko na ikaw. Damn it. Ayaw kalimot. Ninias ako mga kamot naglatay ang imong pagkahugno o pagkapukan. Bisan unsang higayon na kung maoy akong gusto. Mong pagbaton o maayong pamatasan. Bador. Mong kung gusto kang makasinabot o magpadayon sa kalipay ngay mong ipahimuslan hangtod karon isip kunuhay pare nining isla. Sunda ang tanan kong gustong mahitabo. O unsay gusto mong mahitabo? Unsay gusto kong mahitabo. Naibaw ka ng kinsay dakong babag ug hulga sa imong seguridad karon din sa isla. May mong maoy mo bulgar sa kamatuuran na dugay mo ng kitako. Si Clark mangbot mong Ngano? Gusto mo bang patyon ko siya, Dr. Mon? Ha? Patyon ko ba si Clark? Kinahanglan yun, Bador. Kay babag siya sa imong kangol o kakog sa unod sa mga kabatanunan din sa isla. Nga human mo lugusa, imong gipatay o gipatuong gibiktima sa Sakpag ko nimo. Giingnan ko na ikaw pagbaton o maayong pamatasan, Bador. Muhangyo ko nga dili mo na hiskutan kung unsa mahi ako mga nahimo. Ako na kanapalihog. Og palihog lang ayan ako sangpitag, Bador. Sangpitan lang ko sa naandan mong pagtawag na ko, Father Norman. Palihog lang. Ngano? Dili ba makatarunganon nga tawgon ko ikaw, Bador? Pero, Dr. Mon, kung nahadlo kang mabulgar ang dugay mo ng tinaguan, huwag kay angayan kakabalakan ako. Kay maantigo kung muamping o tinaguan. Labi na nimo nga ubos na karon sa akong gahom o kamanduan. butuman kog unsay gusto mong akong buhaton. Apan wangyo lang sab ko nimo nga unta magpabiling tinaguan kining tanan. Kung dili ka lang mo pakitag pagsupak na ko, Father Norman. Dali, ragyod ka ayaw kitang magkasinabot. Salamat, Dr. Mon. Ano sa mo mapatay si Clark? Hatagi ko
igong higayon. Kay sayod katingali nga dili sayon ang pagpatay niya. O kung sa'y nakalisod sa pagpatay niya, hatagan ko ikaw armas nga mahimong ipupak mo sa iyang o. Unsang klasiya sa armas ang gusto mong akong ihatag nimo? Nagtuo ang mga tao sa Isla Pangandaman nga dunay mangtas. Busa patuo na to sila nga mangtas usab ang makapatay ni Clark. Husto ka, Father Norman. Husto ka. May gamit pagindi ay ng utok nimo. Mubalik na ko sa kumbento. Kay sulbaron ko pa ang akong problema ni Kanuto nga gidudahan akong nakig-abi ni Clark. Tiligid maabli. Bisan din ni sa likod na pultahan. Gilak yun ni Father Norman ang kumbento. Gilak. 717. Gilak. Ha? Timing unta kayo nga wa siya. Makahigayon yun unta kong panghipo sa ako mga sinina. Nagkadesisyon ako. Di na kumupuyo pa din eh. Bahala na kung unsay ikasulti ni Father. Kay nagduda ko sa akong nakita dito sa dapit nga hagbaan ni Tiyo Muning diin siya gipatay. Diin may gisuwat sa yuta nga P.O.N. nga sa akong pagsabot. Way lain. Nagkaulugan kini og Father Norman. Ha? Kay maungusab kini tawag ni Tiyo ni Father. Og sa gisulti ni Clark. Way laing taong interesado og may motibong mapatay ni Tiyo Muning. Si Father Norman ra. Ay, bahala na tong ako mga sinina dias kumbinto. May pagbubalik lang ko sa barangay Tiyaw. Aron ako masultihan si Clark sa akong nakita dito sa may giagbaan ni Tiyo Muning. Din siya gipatay. Mato na ko. Uy, ang auto ni Dr. Mon. Si Padre ka nang nanahog. Kaya na siya. Kanuto? Akong nakita. Nakasiguro kang si Kanuto katong imo nakita? Nakasiguro kong siya kadto, Dr. Mon. Tara mo po, bidagan siya. Dali ah, mayo kayo wapag kayo siya makapalayo. O, Doktor. Tuwa siya dito mong pingon. Pagkatong mo siya dito. Tanawang tag makapalayo ka bang bukti pa ka. Tulong! Ay pagkagan! Ay tuyo ko nimo! Ito! Ito! Asa ko pengon din? Gikukod ko ni Father! Wala dyan ko ini! Mamatay na dyan ko ini! Parehas ni Tiyo Muning! Mga langit, tabangin daw ko ninyo! Tabangin ko maloy mo! Ang hanggaw nga buktot, huwag gid mamati. Gipagukod hinoon ko. Boyset! Makalagot! Kanuto! Mapatay ko ikaw, animal! Way ay kagihan si Kanuto. Dinira. Manaw ko. Nainagdagan pa yung nini. Wala lain. Siya na ka na. Niya. Nagkaduola siya. Mabagan ko siya. Asa ka, Kanuto? Ganong bidagan ka sa pagtawag na pagkaguman? Kukuan. Kana kay midagan ka? Klaro kayong satan. Unsa ko'y satan? Nanugod. Oo, siya may akong sa. Ayaw na lang pagpangulipas pa. Oh,
Niya magpaingon nga ni Father Norman nga nagukod nimo. Wa ko isa. Diya ka lang. Wa man ko isagon. Animal kang buktuta ka. Gihago ko nimo. Pads, di na ko mobalik og mopuyos kumbinto. O gano? Kay may saka na ako. Dili ba? Karga ta siya sa auto, Father Norman. Dali buktot. Tre. Yung si Kilabti. Oh. Clark. Clark! Ganun to. Ayaw pang hilabot, Clark. Kay wa kay labot. Nakasasya na ako. Mao ka na, Clark. Isakay na siya sa auto, Father. O, Dr. Mon. Clark! Ayaw niyo siya Kilabti. Ay, bawo ka ba kung sa kini mo gibuhat, Clark? Wa ka makadungog sa akong gisulti, nakasaan ako si Kanoto. Wa to, Clark. Hilam! O gunsay yan sa. Unsa? Kung sa sa? Basta. Nakasasya na ako. Nangawat siya dito sa kumbinto. Maong ako sa gigukod. Ayaw pa masangil, Dre. Mamakat man ka. Mura magkagdili pari na. Usa? Ayaw panghilabot, Clark. Adiyot lang, Dr. Mon. Kano to? Tinuod ba ang gisulti ni Father Norman? Nga nangawat ka? Ngawat pa. O sa may makawat dito sa kumbinto nga waman. Bisan pag mag-ubo ko tanan, tanawan niyo pa din ha. Doktor, kung ba ko'y gikawat, itlog na makita ninyo. Maayo na lang gani kay miabot ka, Clark. Og naluwas mo si Kanoto. Pastilan, Clark. Kung wa ka pa moabot, unsaon ka nila si Kanoto. Dili untay kadto mahitabo. Kung ni desisyon pas Kanoto, sa mong panagsulti ganiyang mga sayo pas buntag, nga dili na siya mo balik pas kumbinto. Tungod ning hitabo, Clark. Musamot ang kasuko nila ni Father Norman ug Dr. Mon nimo. Maugyod na, Clark. Wa ko mahadlok, Anasam. Kay naibaw sila nga dili usto ang ilang gibuhat. Og diha na usay mga tao nga nanuol. Og kay nauwaw tingali sila. Kay pari magang tinud-an ni Father Norman. Midiya na lang sila. O sakit to? Kano to? P.N. Og sa imong pagsabuti ni Father Norman? Clark, piugin ang nakasuwat sa iyo ta din magpas yumuning. Ugwa ko'y laing nauna-unaan nga buti pasabuti ato. Father Norman lang yun. Kano to? Klaro kayong gisuwat ka to ni Tio. Sa dayon ng kabugto siyang gininawa. Aron maibawa na to kinsa ang mipatay niya. Walahin, Clark. Si Father Norman ang mipatay ni Tio Muning. Siya ragyon. Diyos. Damit. Kalma. Kalma lang, Bador. Aw. Father Norman. Dili kini masulbad og init sa ulang. Ha? Kinahanglan kini hinuktukan aron makauna-una og makapangita kag maayong paagi. Ngay mo buhaton aron masulbad kining tanan. Gipula ni Kanoto ang akong problema. Ug unsay kabalag-an og kadlukan mo ngadto ni Kanoto? Katuhuan ba siya kung dauton kaniya sa tibok isla Pangandaman? Ordinaryo lang siyang lumulupyo rin sa isla, Pader. Og, sayo na kayo ang pagguma niya. Sama sa atong pagsuroy sa mga kabaranggayan. Sa atong pagkondinar sa kausa na gipanguluhan ni Clark. Dili ka na mo ibot ko ipasabot, doktor. Kung dili, unsa man di ay? Nado ka ni Clark? O kinsa si Clark nga kung kadlukan, doktor? Kana. Mauna diha. Kinsa man tuod siya? Ikaw, Pader, mo igituhuan sa kadaghanan sa mga tao sa Isla Pangandaman. O dili ka ng Clark
kay estranyo ug dagsa lamang siya. Mangwa kay ang iyang kabalagaan. Ug usa pa, bisan paghisayra ni Kanuto ang tanan mong mga binuang, ang imong kasalbahis ug pagkamanlulugos, gawas nga wa sila'y kapasikaran niini. Wa usab sila'y mga ebidensya batok nimo. Maong relax. Relax lang, Pader Bador. Dr. Mon. Nag-anam, nagkalawam ang gabi Ug wa pa maulis, Dr. Mon. Asa naman po kahato siya? Tuwa ka siya sa kumbinto ba ni Padre Norman? Nag-uban man to sila kaniha. Hay, duda lang ko sa duhada. Kinsa kay bayot, tinoon nga lalaki nila, no? Pero, patay. Si Kanuto kataon. Saan ako siya pagsulti sa kung naibawan bahay ni Padre Norman. Nga dili niya tinoon nga pare. Saan man. Hay, di siya pwede nga mabiya kung dili sa rest house si Dr. Mon. Kaya tingalig mo balik siya. Og, yabtang wako. Na, may skabit sige ko niyang gili oras. Og dili kay ka na lang. Lisod sab kayo masugatan ako ang mangtas. Hay, unsa may akong buhaton, ay. Tuan ang panuway nga, Dr. Mon. Nasud ko sa taros animal. Tuwa siya mo agi sa pikas nga daan, nga sa ato pa. Nagpasabot. Nga dili siya mo balik, nga to sa rest house. Asa man di ka to siya paingon. Bisa kiunsan ako sa pagtimbang-timbang. Wa ko'y mahunahunang rason kung ngano dili hitop nga ng iyang kalagot ni Clark. O sa mayang ikalagutan ini? Kinahanglan nga ako kinimahibawan. Wa ako makapangutanan niya mismo labot ni ini. Kinapiki ko niya. Impluensyado di ay sa mga military sa Subo ang panuway nga doktor. Gakon na akong alkontrahon, mahog nga ako ragyapon ang way daganan. Pre! Pre! Panuway. Pero ayaw pagdahom, Dr. Mon. Katinuray kong magpailaw nimo. Kanay dili o dili yun mahitabo. Bisan kung nakasiguro pa kita Kanuto. Gamay kalabutan yun si Father Norman sa kamatayan ni Noy Muning. Gawas nga ay hustong pamalaod din sa isla. Wa usab kita'y ligong ebidensya batok niya. Kung dito sa korte, ang imong nakita nga P ug N. Kung tinuuray mong yun ka katong gisuwat ni Noy Muning, sa tayo na niyang kamatay aron mailan ug matumbok nato. Kung kinsa ang responsable siyang kamatayon, dili pa kiniigong ebidensya. Subidahon pa kay kini. Ug mahimo ganing mabasura pa kun kini dili mo takdo sa mga argumento sa basig kahabig nga ipresentar sa husgado. Sa ato, baklag? Mao ra diya gyapon nga dili masulbad ang kamatayon ni Tio Moneng. Pero dili ta anging magpakawas paglaom. Dili nato kalimtan nga tunay Ginoo. Way imposible niya. Ug way makalabaw niya. Dili siya makatugot nga magpabiling tinaguan ang usa ka krimen. Dili ug dili yun.
Kung gusto man gani ang imong mga pagduda, Clark, nga dili gyud tinuod nga pari si Father Norman. Makaingon ko nga doon nagibasihan nga masuko siya nimo. Labi na kung tinuuray nga doon na siya kalambigitan sa mga kamatay din sa isla, nga gituhuan sa tanan nga binuhatan sa usa ka mangtas. Pero ang bahay ni Dr. Mon, unsay gusto nga rason nga maglakot siya nimo? Mao kinaya akong gikalibgan, Samantha. Mao makaingon gyud ko na doon nagibugat nga rason nga ingon siya na ako ini. Pero wala nato may bawi. Unsay imong pangagpas, Clark? Unsay akong pangagpas? Nga may kalambigitan gyapon kini sa mangtas. Unsay puot mong ipasabot? Giuna-una ko gyud kini sa makadaghan. Nganong supak sila sa kausab batok sa mangtas. Kana tungod pa kay si Father Norman ug Dr. Mon may kalambigitan sa mangtas. Clark! Bisan sa kinsa naman tingali nga ordinaryong tao makapungutana yun. Kay kung buot nila nga magmalinawon kining isla ug mahunong na ang kamatay din eh. Ganong supak sila sa kausab batok sa mangtas nga daghan ang gibiktima. O sa ilang balido nga rason. Clark. Og ba ko na'y gusto kong tugaron, Sam. Pero dili nila ko kaya nga ako lang. Nagkinahanglan ko sa inyong panabang. Ako may nabalakan ni Clark din sa Samantha. Mamikela. Kung tinuod nga impostor ka na si Father Norman, o dili ki tinuod ka pari, kung nakahimo siya sa pagpakaaron ignon sa ato pa, piligro gid siya nga pagkatao o namiligro si Clark. Maingon gid anak ma. Giduo ko. Nahuna-huna na ko. Kung wa pa mo abot si Clark dinis atong tapit, dili maggawas kining mga istorya. Ug usa ka na sa rason mga supak sila si Father Norman ug Dr. Mon sa kausa nga giumol ni Clark. Kay nahadlok sila nga mabulgar ang matuod nilang pagkatao. Nga sukwahi di ay sa ilang gipatuo nato dinhi sa Isla Pangandaman. May mga higayon, Clark, nga moadto ko sa kumbinto sa simbahan. Si Bulhog kauban ni Dr. Mon. Moadto sila. Pero ning bag-o pa lang, dili na niya iuban si Bulhog sa iyang pag-adto. Mao ba? Mao na, Clark. Kay ngano man di ay? Nganong nangutana ka bahin ni Bulhog? Mangutana lang ko kanuto. Unsa man na? Nagkaila ka ba? Nagkaila ka bagyot ni Bulhog? Oo, nagkaila kayo. Suod man gud mi. Sigurado kang suod mo? Uy. Kami ramang ko'y magsinumbungay sa mga bati sa among mga amo. Siya, musulti na ko sa mga bati ni Dr. Mon. Ug mausap ko, musulti niya sa mga bati nga gihimo ni Father Norman. Bingo! Unsay bingo? Magbingo ta, Clark? Dili na mo ibut kong ipasabot ka no to. Ang akong ipasabot, nga makatapang na to si Bulhog pinagini mo. Sa unsa man, Clark? Sa atong pag-ila, kung kinsa o kung unsa gyud ang matuod niya pagkatao niya ng Dr. Mon. Nagkatuog mo ko din sa may tibayan. Pastilan. Ako naman ding usang na nahibilin din eh. Ang mga tanod o kalalakinan, huwag na din eh. Nagrubing na tingalin sila sa tibok palibot din sa barangay Tiaw. Bangon ko. Di
makalihok. Diyos ko! Kigapos ko! Ikaw! Ang nagapos na ko! Diyos ko! Clark! Clark, pagmata! Pagmata, Clark! Clark! Samantha! Clark! Gapos ko niyo. Samantha! Clark! Nga naman! Unsay nahitabo? Unsa may... Sam, silang Miguela. Ma? Buhay siya gapos na ko. Ma Miguela? Pasaylo ako, Clark, nga nagakos ko ikaw. Okay, ang hing pangayon pasaylo, Sam. Wag yun. Nakalitan man lang ko ug nahatlukid ko ganiha. Nagpasalamat man gani ko nimo. Kay kunuha ka pa. Amot kon maunsa ka ko. Tungod niya itong pag-urom na ko. Sabi ni mo, anos di nagyugong ka ginawa. Clark! Ayaw paghilak. Nauwaw lang ko. Ikaw yun. Pero, mura yung tinuod na akong damgo sa. Maunan lang ko na'y akong yamatan nga gigapos ko. Huwag sa dihang mubango na unta ko. Huwag ko makalihok. Kaya gigapos mo ko. Huwag sa kalit lang. Nakita na ko sa kong doon sa kababae nga. Nga nagsulob og lubos itong. Nagbanda na og itong. Kami katawa pagayo. Ug may gigunitan siyang kandila. Nagipaduol sa iyang naong. Ginoo ko. Ug nakasiguro ko sama. Nga ang babae nga akong nakita sa kandam ko. Mausap ang babae nga usan niya na kay gayon. Akong nakita diha sa may punuan sa mangga. At itong higayon nga, misinggit siya ng Miguela. Kaya may nakita mong tao nga giingon niyong mangtas. Nga ang itsura, naungsaw sa kalubo o iro. Unsa? Ayaw lain na sa pagsabutan mong nakita ganiha, Ma Miguela. Nagakos ko si Clark tungod sa akong kahadlok kaniha. Kay giurom siya. Oy, nabati ko ang inyong panagsulti ni Clark. Ang Miguela. Oh, dali, Clark. Sorry siya. Imong nakita ganihanan. Gipasabot ako ni Samantha, Clark. Og mangayo sab kog sorry nimo. Kuan man ko da, nakalitan lang pud ko sa akong nakita. Nangayo kong sorry ni mo niya. Nangayo po kag sorry na ako. Clark, sa imong damgo, unsa hitsura sa maong babae? Puti ang iyang naong. Nabidan na ang tungod sa kandila. Nga iyang gigunitan tuol sa iyang naong. May hitsura siya. Gwapa. Pero sa kong pagtanaw niya sa kong damgo, maoy na sintro sa kong pagtanaw niya ang iyang mga mata. Ang iyang mga mata nga siga kaayo. Unsa Ginoo ko? Basta sa akong gikaingon, mura yun og tinuod nga akong damgo. Pero ngano nakaingon man ka nga siya katong babae nga imong nakita diha sa may mangga? Giunsa pa pagsiguro? Ang iyang bayon maugyod. Nga sa ato pa, kung tuhuan tang maukad to ang yang itsura.
Nakakita ka na ba ni Adtong panagwaya din eh? Ambot lang ka, Sam. Ambot. Pero... Pero unsa? Mura-mura po siya og... Murag kadtong Dabiana. Diyos ko. Mukalit lang yung nagtunga usahay si Dabiana Clark dito simbahan. Kaya sa kumbinto. Pero mao lagi. Mahadlo ka. Kay mura maguna siya. Mao ang mangtas ko. Murag mao ang mangtas. 617. Murag mao ang mangtas. Usa kay gayon ana. Gibugno niya sa Pader Norman o gipakunta ang liog. Mao ba? Pero dili ba? Mao yung istorya nga dili siya ang mangtas. Kay gibilanggo na kina siya. Usa anak kay gayon. Pero doon na lang giapoy gibiktima ang mangtas. Mao man ko no? Pero daghan lang gihapon ang di mo kumpiyansa anang Dabiana Clark, oy. May libawaan ka ba? Bahin niya ng Dabiana kanuto. Kung nga nung naingon siya na. Daghan ang istorya bahin niya Clark. Pero ambot lagi unsa gitinood. Ang akong gikaibudngan. Anong wa siya gibiktima sa mangtas. Magsuroy-suroy man na siya bisan asa. Maunay akong gikalibgan. Tagan bitaw na himong Clark. Aw, mayngon man lang po ang uban nga basig mahadlok ang mangtas nga bubalbal niya. Hadlok matakdan siyang pagkabuang. Ikaw gyud kanuto. Pabitaw na isulti sa uban Clark. Gusto ko untang mahimamat ka ng Dabiana. Maugtas ka Clark kung iimo siyang ikasulti. Nga naman. Buanggod. Mutipas ang iyang istorya. Sige lang. Maabot rin po ng higayon na makita o makasulti ko siya. Nganong interesado man kang makikita o makasulti nga nang makiksulti ni anang kuan, Dabiana Clark? Ha? Hadlok man gani mi ana niya? Hasta sa pader? May buot lang ang sutaon ka to. Ha? Pero ang bahay ni Bulog, unsa man? Ha? Ang bahay ni Bulog, unsa may plano ni mo niya? Pakikitaan gid nimo siya, Clark? Kinsa naman rin katabang ni mo dihas kumpinto, Father Norman? Nga may nagpabagting man sa kampana din ni simbahan. Namaliho ko sa usa ka manimbahay, Dr. Mon. Gingalan og Tommy. Ako siyang gisabot nga bisag kada buntag lang siya moanhi sa simbahan atol sa akong pagmisa. Mayo kay misugot man. Naluoy siya nako. Ako gingnan nga gipalayas nako si Kanuto kay nangawat din sa simbahan og kumbento. Mayo ang imong gibuhat, Pader. Dr. Mon. Sorry. Pero kinsa man tao tigluto nimo? Karong buntag ang bahaw ra intaw na akong kanon gabi ang akong gikaon, doktor. Ay, pastilano. Pagkaluoy nimo, Pader. May mong isulti nimo sa misa nga nagkinahanglan ka kaabag din sa simbahan. Pilian ang babae nga gwapa aron nga di ka magmingaw na kay makamang magabi. Mahimo ba, doktor? May mga tao nga nanood sa simbahan. Ayaw ka ba, Pader? Sa ka ba? Ayaw ka balaga kay kita rang duha ang nakabati. Magsugod ako kang taod-taod sa misa. Kadiyot lang. May pangutana di ko nimo. Unsa ka na, doktor? Dili ka ba gilasan nga maghuna-una inig sa ulok nimo sa misa nga dili ka man tinuod nga pari? Unsa?
Kanos maka ako makaligot din sa rest house. Arong pakikitaan sa Kanuto dito sa simbahan. Kinahanglang masayod siya sa tanan bahay ni Padre Norman. Si Dr. Monpod, murag buha nagisisalig na ko. Di na ko dadon sa iyang malakaw. Bisa na lang dito sa simbahan. Pero, yun. Gikan sa simbahan, adto na siyang diretso sa iyang bahay dito sa likod nga bahay ng isla. Makahigayon ko sa pagpakikita ni Kanuto. Uy! Wa man magpalibak ang auto ni Dr. Mon. May uli mi siya diretso din Mangumusta ka sa imong higala nga buktot, bulhog? Ni Kanuto? Gimingaw na ko niya, Dok. Gimingaw ka niya itong kawatan sa kumbinto og simbahan? Ha? Usay kawatan? Usay ko nang imong gisulti, Dok. Angay ka masayod, bulhog. Nga gipalayas na ni Father Norman si Kanuto sa simbahan tungod sa iyang pagpangawat dito. Sagoy nangawat. Si Kanuto nangawat. Di mangguto si Labtanon, Dok. O usapa. Usa may makawat ng simbahan. Mal. Himuon ba kunin mo pagkakon, bulog? Kawatan si Kanuto. Kawatan siya. Dok. Ngalo? Animal. Usa mo nakita, Dok. Ha? Usa, Dok? Animal. Ang akong armas. Dok! Wasang mati ako. Nag-escucho si armas. Kano ka? Usa ka na yung nakita. Uy, nagkuha siya siyang rifle. Dok! Ano? Puno na ko, puno! Uy! May gawas siya. Pasunod ko niya. Saan ako pasunod niya nga? Huwag ko armas. Di ko magasunod og inggan sa rifle kay huwag ko ako. Ano? Ganun wag ka man musunod ako. Matay ka, animal! Hehehe. Pasundon ay ko niya siyang paggawas. Dili di ang pag-inggansa. Ha? Kung sa'yo'y tao, Dok? Huwag mo ko'y nakitang tao. Ayaw ko gimuad ako, bulog. Kaya ako mo'y nakakita og dili, ikaw. Aw, bitaw no. Basta ninira yun ako dapita makita ang taong nakupo-upo, bulog. Tao ka tong imo nakita, Dok? Tawaan na ba din, he? Kay Dok, Kay? manampalong magka-Dok. Ato ka dito napita. Pagsusi dito, kay diri sa kuspikas. Sabi tao nagpupuhopoy. Huwag mo ko nakita. Bulog! Yak! Kung sa'yo kong gisugo ni mo, bihog na, animal! Sugod ka ron. Kinahanglan nga anhi ka din sa taas maglingkod-lingkod. Ug anhi ka sa buhigda kada gabi. Ha? Nga no ko, Dok? Aron magkamatikod kang buanga ka. Kung may tao nga magpaduol, niya buot mo so din ni Sir Staus. Mura na kong sikyo ini, Dok. Basta tumana nga kong gisulti. May bawaan ug makita ko lang siya pag-usaba. Ihulot ko gyud siyang lawas ang bala nining akong replay. Wa magyug ko makamantikod nga may taong kupuhopo din ni Dok. Oy. Wa kang kamatikod kay danghag ka man. Ug baliwa lang nimo ang palibot. Mga sugod karon, magmatngon kang way si bisan kinsang magpaduol din ni Sir Staus. Ug dili kini mahimong, di ka mahimong mubiya din eh. Kung dili akong pagbuot. Nakasabot ka ba? Bulog! Faets. Ka-faets. Gawas ka mura kong sikyo ini ron. Mura pa kong piniriso. Kadi man ko niya pabihaon ni sa rest house. Pita. Tinuod ka tong tao ang iyang nakita. Pasigidaggalos Dr. Mons, ha? Hey. May nagpaniig ko ni sa rest house. Pero kanong naaman,
Pagpaniid niya. O sa may makuha siyang pagpaniid. Way laing makahimos pagpaniid na ko din sa rest house. Kadtulang Clark. Ayaw lang yun pagpakasayop, Clark. Kay ako ganing mapamatudan nga ikaw katug ako nakita nga naghupo-hupo duol nining rest house. Malamas ka gyud sa mangtas. Unsa? May nagpanaid ni mo doktor mo dito sa rest house? Mao ka na, Father Norman. Huwag yun siya mong gidudahan. May lain pa ba di ay? Si Clark. Unsa? Pero nakasiguro ka bang siya? Kakinsa pa man di ay? May lain bang tao nga nakigbatok na ko din sa isla? Nitong wa pa mahiabot ka ng Clark din sa isla Pangandaman? Doon na ba? Doktor Mon. Di gyud siya magmahay. Kung ako kining mapamatudan, di lang yun. Maamong yun silang tanan nga duol niya. Dok. Unsa naman nga kung gisugo ni mo, Pader? Nga paglikidar ni Clark. Ha? Unsa naman? Sa ako nagikaingon ni mo, Doktor Mon, hatagi kong igong higayon. Ug hangtod kanusa ang ihatag ko ni mong higayon. Unya na ba? Kung maghimo na siya kadaot nga rin ako. Ayaw lang lagi kabalaka, Doktor. Kay pangitaan ko gid ka nagpaagi nga ako sa mapatay. Kay, may talo sa na akong tawhana. Ug way katarungan nga buhion pa nako siya kung makahigayon ko. Ayaw ko padunggan niya ng buong way buhat, Pader. Pakita ko sa buhat nga way istorya. Gisultihan ko ni Manatikya nga misimbaga ni Clark. Nga giapil ko no sa humiliya ni Father Norman si Kanuto. Nanghawat ko no kini sa kumbento og simbahan. Maong iyang gihingin lang dito. Ug imo pakit ko nung gilabanan. Unsa? Mao ka na iyang gibuhat? Mao ka na isulti ni Manatikya. Daghan pa kuno giskutan si Father. Lakip na kuno kanang kausa dinhi sa ato sa barangay Tiaw. Nga naghatag lang kuno og risgo sa mga tanod ug mga kalalakinan. Ug wa kuno magunahuna ang nanguwi ni. Sa iyang gibuhat, Sam. Sa iyang pagbutang-butang ni Kanuto. Ug sa pagminaumao ang istorya batok sa kausa. Nagbatuod lang kung unsa siya kabakakon. Ug nagdugang lang kini sa atong pagtuo. Nagdili yun siya tinud-anay nga pare. Clark. Pero sige lang. Huwag mawa na to. May bisan tuod. Makasasala pag kita. Pero ang minungdanon, nakita sa katarungan. Masagdan ta siya sa iyang kausa nga pagpuis sa kamatuoran o paghilusaw na una sa mga tao. Kay nagkaduol na ang iyang kapukanan, Sam. Nagkaduol na. Daon sa naman nas Father Norman. Kanong daingon naman na siya, ana. Nganong siya makatimbang-timbang sa katuyuan ni Clark. Nganong naumol ang kausa batok sa mangtas. Ug sa iya usab nga pagdaot ni Kanuto. Maong mas nadungagan ang pagtuo ni Clark, Mamigela. Nadili yun siya tinuod nga pari. Kung dili yun sa tinuod nga pari sa manta, hangtod kanus apaman kini malilong sa mga tao. Mauisulti ni Clark, ma. Nga naingon ini si Father Norman. Kay namatikdan na niya ang iyang umaabot nga pagkapukan. Samantha. Ug nagkaduol na gud kuno kini. Nila ni Dr. Mon.
Nagpasalamat lang ko, Konsyal Tino. Kaway daw tang hitabo ni Bador. Huwag nga nakaikya siya sa pagpangita ni Dr. Monia sa iyong pagpaniid dito sa rest house. Peligro kayo ang isangon mula ni Bador ug Sario ug mga kaubanan Clark. Kay armado ang doktor. Kabahin ka na sa pagpangita na to sa katarungan, Konsyal. O gitinguhang matuod nga kagawasan din sa Isla Pangandaman. Tingali ang uban, dili makasabot niini. Pero inigabot unya sa panahon. Kamakabot na nato ang dugay na natong gidamgo nga tinuod nga kalinaw sa tibok isla. Anha pa unya nila hisabdi ang tanan. Sorry, Clark. Pero ako mamugos nila. Gamuabi na ko. Gamutabang na ko. Kabubuton nila nga mutabang. Mao gani nga sa pagsanong nila sa akong panawagan. Gipahunat ko gyud sila. Kung andam ba silang mapatay ug magpakamatay para sa tanan. Ug wa sila lipod-lipod nga mitubag. Gabahala nag-unsay mahitabo. Basta para sa maabot. Basta para sa ilang mga anak. Andam sila. Basta takdol ang buwan, Clark, ngadto na sa'y matayon. Wa sa rest house si Dr. Mon. Toa siya sa dagong bay, sa likod nga bahin ning isla. Then, ako may magisaligan nga mani dito. Kung mao, Clark, makatabang na to ang adlaw. Nga takdol og himatayon ang buwan. Takdol og himatayon ang buwan. 7 to 3. Takdol og himatayon ang buwan. Mahimo kitang moadto sa rest house aron pakikitaan si Bulog. Gusto ka, Kanuto. Og timing kayo. Kay takdol ang buwan ug mga adlaw. Busa ato kining planuhon ang pag-adto sa rest house ni Dr. Mon. Matigayon kaha ang gitinguha ni Clark nga pag-ila kung kinsa ug unsa gyud ang matuod nga pagkatao ni Dr. Mon. Mga kasama, atangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangtas! Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Ito mga kalusunod ang part 7. So hapit na gid, no? Hapit na yung katong mga bag-ong lisunod aning mangtas, no? Hapit na. Gamay laban lang laban. Nya. Sa agoy mapriso ko panikamutan nito makapaload kaon nya di ma-upload na to ang kuan. Sumpay kay downloadon pa man. Ang dako gid kuan ba konsumo di. Awahin sila. Ita maning kanang tas kay na human na daan ako di ma-kuan siya, ma-convert siya ba. Thank you so much for watching. God bless mga kalusunod.